Tapos ani mo na-realize man sing na babae ka. Katong nakatilaw. Cute sa! Wait! Nganong nakatilaw masaga? Gusto na mo kong lalaki. Barag na anak kay na feel nga lahi pod. Hala, bro, mauna ni payot yun eh. Di mo mahinumduman og kinsa to sing. Ang first, ano ito, random people. Random people! So daghan day sila sing. So dito ni mo na-realize sing. Okay man di ay siya. Okay Mag-change siya. ako of course. PS bayot na. So nag-shift na ka. Ayo, call. Pwede mo ngutana, Uy! call. Asang... Call, asang balay ni Joey Mark Patos, call? Ako! Ay, ikaw dito. Ako lang ang puntaan ni Chit. Uy, bago mabiyak kong mata. Ikaw rin. Bayong bunggag, no? This is your proud bisnak boy, Chito sa Muntina. Kauba na nato ang isa sa mga gina-request ninyo nga ma-chit-chat sa inyo ang anggol dinhi sa programa ang Binisaya. Wala na ilain pa si Joey Mark Patos. Bantog lagi tanaw ni ang kon sa parcel gani. Si Joey Mark Patos, also known as Wang Ising Hilosing. Ingon ani gyud imong entrada sing. Inana gyud dapat mo ambak juga para mo ambak ka sa kalipay. Yes, kay kalipay, kay finally, hinay-hinay na nga gakagawas ang kanindot sa imuhang bag-ong gipatukod nga mansyon. Grabe maka-proud kay kasing. Proud kita sa akong kaugalingon. Ang akong nabalan sing kay ang imuhang original nga budget ani 600,000. Mga 600 lang. Oh, pero niabot na ka og 1.6 sa kadako sa imuhang nagastos. Grabe ha, 1.6 na ang nagastos ni Ising sa iyahang balay. Mabisita na nato ang katas gyud sa pagpaningkabot ni Joey Mark Patos. Grabe na. Sing, naay duha ka murag kwarto. Oo, mura siya kwarto-kwarto lang. Pero naay kusina, nagapoy sala. Kompleto. Kompleto. Kompleto siya. Mm. Kay ngano man. Asa man na pong gagana, Chit? This is size, may kabuok. This is size mo Oo, niya kabuok. kung dili, kung iuban na mo ni tanan, murag magkagubot man kay para sa bimignaong tanan mo, yung gubot ba? Malibog ang mga bisita. Oh, libog, sagol tanan, so mo tong gi-separate nako. Mo ni ang Sa akong mama ni. sa imuha ning mama. Oh, kuan ako para na siya kuan niya. Para lahi gyud mi. Na siya portahan iyang kaugalingon. Nya kani sa pika sa kuan igsuon. Si mo igsuon. Gituyo ko Upat na- mo kabuok magsuon man. Upat apo ra gyud murag tama-tama lang yung itsura. Ang duha asa man. Ang isa kay na siya balay. Ana na dito. siya balay. Oo. Ang isa asa man pod. Ang isa diya sa likod sa hagdan. Uy, pagtarong dia isig. Wala sa hagdan na napay balay dira. Ana apoy balay Wala, diri. apoy, sa Ginoo Wala ko. ko yawa di ay nising. Uy. Kani. Sa pagtarong dia sing. Napay bintana oh. Pag dili man gud agianan man gud ni Dili sing. o kani, korto ra ni niya pero yung mga anak dito sa taas na ko patulgon. Dara. Yung anak unong 5 ka buok. Mao ma. Nya wala naman yung asawa kay namatay na last year. So dili siya So yung magkwarto. kwarto diri. Mo na siyang tuluganan niya diri tapos yung mga anak kay sa kuwa sa taas. Aw dili man siya igang kay siminto Butan ko man. nag-aircon cheat. Airconan pod ni mo ni. Airconan ko na bahala na gid. Kuya, what? O yan na po si CR na bis baba. Oh, airconan po. Ikaw pa mo bisita gini. Unya kani mauna ning imo marag separate kay bali ang imuhang balay. So diri mo agi si Ising, mo ni imuhang entrada. So pili na ta mo saka sing. Pwede na. Pili. Init tayo diri. Gari na pa. Dali. Madam kaayo siguro. Madam kay si Ising. Dayon mo. Kani mo na ni. Mauna ni ang imuhang sala. Yes, sala o kusina giisa na nako kay. Ayaw hilak. Nya na tamo hilak. Oh, ayaw na hilak Sa lingkod-lingkod nagay interview. So diri marag mahimong sala unya diretso sa terrace. Terrace Ganahan na, ko oh. sa pagka-design. Unya diri glass Glass na dira. kay para dato gyud ana. O pwede na pod kuan katong amakan na lang kung wala kay budget. Glass ni dire gina utangon pa siguro na. Tagon pa nimo. Oh, Uy. Aw. Nya diri imong terrace ay hayahay diri Dili sing. kung lami kay hangin ka. Bugnaw kay diri sing. Kasi ko mag-explain, oy nga maka-terrace ko ginani. Nga sa una isa ra gyud tanan cheat. Kusina, sala, kwarto, dito po matulog.
Di ko na po mag-CR, isa ra gyud tanan. Isa ra gyud. Isa ra gyud. Ang imong gidak-an nga balay naa ra gyud po diri. Nara dira sa kuan. Terrace nimo ni sala, kusina na dayon. Oh. Ganahan ko kay flowing lang siya. Isa lang siya ba? Oh. Ya boy, butan ni ko diri ano cheat. Unsa po na dira? Glass kay para pag ana. Sliding. Sliding glass kay para pag ano nako. Pak. Oh. Ang master's bedroom. Kani, uni ang kwarto namo ni Jay. Wow. Diri mo inambakay. Hala, nya unsa man kadako ang bed mo ani? Gusto nako kay single lang gyud para dikit. Single lang nga bed. Ah. O king ko siguro queen siguro. Uy. Sige, pwede po siya queen pero ganahan din kog single kay para dikit. Unya kay naa mo kay kadug. Ha? Mas mo nang mas ganahan nimo. Kanang gyud para Adulog jud kayo. Ang isa ka kwarto, Ay, diri. Kani. Double deck di siya diri, Jin. Himuon ni mo nig double deck. Ang ingon ni mo na ikatulo. Laro! Mauna ni siya. Atik, mas dako ang atik sing. Dako kay ni, dako jud kay na dira. Unya i-aircon ni mo dili. Tanan! Tanan pagkakuyaw. Lahi ra gyud ang kadakto. Balag makuya pa sa Joey bin, Mark. basta aircon. Isa lang kabuok CR Sa diri sa taas, sa taas. o isa po sa baba. So sa imong sariling kwarto wala kay CR diri na gid siya. Diri lang siya. Okay ra. Oo, Kay nya. kamukha mo ra Airconon po na man po ni siya, cheat kay wa pa gud ka aircon ang pamilya sugod-sugod og sila katilog aircon, maka aircon lang gud sila no sa gym mall. Mo Sa mo. mall lang. Gusto mo nang ipa-aircon gyud. Di pa aircon jud nako ra. Mao jud na ang yawa gyud mo sinoy. Lahi ra gyud siya. Ang lahi ra ang kadato ni Ising gyud. Promise gyud. Sing gaging salamat sing ha sa imong pagdawat diri. Ay, wala problema. Mag-chit chat na ta. Joey Mark Patos. Si Joey Mark Patos, diri gyud nagdako sa Davao. Oh, Davao, diri jud mismo sa gitukuran ning diri nga lugara. Ang katong balay nga imo ang gidakan mo tong na dito sa Pikas. Itong sa Pikas. Sa Pikas. Ang Wang Ising asa man nang gikan sing. Katong gikuha ko sa Digos Good Vibes member ko. Member magkapugantod karon. Pero gikuha ko na dito niya ang tawagan is Wang. Tapos natukod tong chismosang silingan katong first episode ginaab ikaw ba itong nag-lights camera. Tama day. Lights camera action ikaw ba ito niya. Nung ako na naman ko chismosa nga ano kanang Lola. So, gikuha na ko yung pangalan, Ising. Si Ising. Asa naman si Lola Ising karon? Dili sila nagpuyo sa una, di balin sila og bangkas. Napa siya? Naagya po siya. Naging siya, uy, ako kuhan, uy, dako lagi kang kwarta sa akong pangalan. Royalty. Ang royalty. So pero ang Digos Good Vibes naa gihapon, di gid ingon nga nagwatak-watak mo. Unsa may nahitabo gid sa inyo Asing? Ang naitabog sa Digos Good Vibes cheat is, ano ka nang restricted jud kay mong page. So mo nang di kay mo makabuhat og contents. Di kayo makahimog content, na-discourage mo ba kay ang limitado ang kanang views, kanang nani lang siya. Mo nang kanya-kanya inyong pagpaningkamot, maragana. Naningkamot gigo akong kaugalingon pero Kaugalingon. naagya po na Digos Good Vibes, agya po minawala. Mm. Kaya namo gid ang utanang uban na nag-away mo sa Digos Good Vibes kanang naglailahi na ka. Mm. Di-discarte lang jud ko. Correct. Di-discarte lang jud ko. Wala mi Yes. nag-away na agya po ng Digos Good Vibes. Mm. Kami mag-away mi sa Digos Good Vibes. Mag-away mi ron pagka ugma na okay na jud. Kanang marag inamigo nga away, Oh, inamigo maragana. nga away, oh. Pero balik sa ta sa Joey Mark Patos, si Joey Mark Patos, pila nag-edad ni mo ron, Sing? Ano, running 38. Mag 38 na ka. So nagdagan na giday. Nagdagan gid ang panahon siguro. Apas gid ko. Nag-running na giday. Kani nga barong-barong, mo ni siya ang imong gidakan. O kana, diha gid na wala kong papa kay grabe gid ang papa man gud nagsakit gid siya na, bata pa siya nagsakit na siya. Tapos wala na gid siya trabaho. So siya ra ba ang nagapangitag kwarta sa mo ano. So pagkasakit niya wala na gid trabaho. So wa gid mi choice ako 15 pa akong edad or 16 nag-construction worker na ko wala ko choice. So nag-construction worker Oo. gid. Tinuod gid itong ingon nimo sa kuang nga nag-construct. Gabuhos marag ana. Ana jud shit. Mga 4 year wa jud ko choice na kay kung dili ko mo trabaho kuan jud mi saligan nako akong magulang nga construction man po helper. So sunod na lang pud ko balag mag helper. Eskwela pa ka ato. 10 years ko nag high school kay tungod undang kay trabaho lagi. Dili tungod kay nagbinugoy, Dili. tungod kay walay pagtusyon. Ang kuan lang jud kay di ka makapokus og eskwela ba kay usahay. Wala jud walay balon, walay pagkaon. Ana ba mo nang undang sa kog eskwela, trabaho sa ako. Antod sa padayon kog eskwela nag-graduate ko guys kaluoy sa Ginoo. Tungod ato. Tungod sa construction kay Sa Sunday school pag-construction. man ko. Mo tong nag-construction ka kay dili pa ka.
Kachat lang kaya. Pero okay, kay si Joey Mark sa una, unsa man to sing, katong nag-construction ka, wala pa nimo na discovery nga. Unsa man ni, unsay tinuod? Katong 15 years old ka nga while ga construction. Wala pa na ako na-feel cheat na babae day ko ato. Wa dyan ako na-feel na, kuan ka ng bayot na bako ato kay, wa ko kabalo kay, nakaagi pa ba akong uyab no? Nakaagi pa akong uyab babae. Naka-girlfriend pa ka sa una. Oo. Katong nga nag-construction ka. Ay kato, wala pa to. Wala sa ka nag-uyab-uyab ba Wala to? pa kay, kuan pa to, family first. So, nakahuman ka og high school, nagkolehiyo pa ka? Gusto ko, pero wala jud. So wala gid ni mo na Wala human. jud. Gusto ko Kanus ani mo na realize man siya na kuan ka kanang babae ka. atong nakatilaw. Cute sa. Wait. Nganong nakatilaw man sad ka? O ni during construction worker pod. Di wala kanang asa ba to? Uy, na-remember na kong first na murag nagkagusto na mo kog lalaki. Na well nag-uyab ko babae. Murag na anak kay na feel nga lahi pod. Hala, murag mauna ni. Bayot jud eh. Di mo mahinumduman og kinsa to sig. Ang first di ano gusto random people. Random people. So daghan day sila sing. Daghan jud ito. So dito ni mo na realizing. Okay man di siya. Mas Mag-change okay. ako of course. BS bayot na So to. nag-shift na ka. Oo. Nag-shift na ka. Nag-shift na. Kaniha, by the way, trivia lang. Ang mga nag-construct aning imuhang balay, Kauhan ako sa ulang construction. seryoso niya? Seryoso. Seryoso ni. Ang mga most of them, Ah? hindi, tanan ha, Oh. pero most of them, kauban ako og trabaho sa una, Construction. helper pa ko nila. O sabi, gisulti nila. O sabi, gisulti nila, Zing. I'm so proud of you. Sila na. Mo ba, Sing? Oh, congrats. Katong nabalaan nila nga, kuan na ka, kanang madam-madam na ka. Wala sila buanga ni mo part. Oy, walay ana. Wala, kay kabalo na magigit sila na Sa una pa. Paningkamot na ako hinahinay man good kanang Mm. hinahinay jud akong hangtod sa Tagamay, Unya kano sa aka ni sulod kay, di ba nag-stand up comedian ba ya kasi? Oo. Kano sa aka ni sulod og stand up comedian? Pila edad nimo? Di na ko ma-remember cheat pero nagsugod ko og stand-up comedian 2013. 2013 na gyud. Ang first na kong jud is tas Digos nga comedy bar. Dito ka nagsugod. Dito ka Di sa nimo nagsugod. pag-discover ang imong pagka-stand up comedian man. Kay na mo kung perform ba kanang lip sync good kanang prime time pakatawa. Nagananan ako pero di mo kabalo mo istorya, makulbaan pa ko pero namo gyud nag-ingon sa ko na ikuan kanang i-post ka na akong friend pod ba na bayot si Bakekang. Na sige tab ano ti ka na mahimo kang comedian mo to nahimo di ko Dito nagsugod ang dito nagsugod. tanan. 20 na gid mo 2013. 2013. Dako-dako ang pangwarta sa stand up comedian. Murag arangan gamay Naarang. compare sa katong nagtrabaho jud ko construction nga medyo bugat gyud ko dili jud ni panas ako okay babae construction ba ko cheat bayot nako So ni balik pag yun ikaw construction. bayot ko construction worker dito mi sa ginsa akong igagaw pod nga lalaki pod nya construction pod ang trabaho pero bayot din duha pag naman ako sweldo di mangita mi dito nga ang sweldo ato kay 170 ang helper Ang adlaw. ang adlaw 170 ang adlaw. Okay, usa man ang inyo ha, murag ang helper mo man na di ba murag Magmasa, maarsag simento, buhos, So arsa gyud, usa may outfit ninyo mo arsa ato sing. pag-ana. pag wala ka ng kuan ka ng purman o ka ng kimot-kimot kaming dos akong igagaw. Kaya mapakita na pero dili pa sila kabalo na bayot ni. Kami lang dos ang igagaw nag-istorya nga bayot mo do ha. Kita na lang jud ang magtinabangay kay di pa man jud ang pagawa sa una. Kung kay murag maulaw pa ba kay construction niya puno niya bayot good. So kung nang foreman mugahi dahil mo galit. Ay ana day. Uy. Boss. Agwala. Nagkaisa na nagsabay jud mi gawas kanang ang sila kay naadto sila sa mga sa kanagay mga sayo-sayo sa babae ana. Kami naglahi ming duha. Unsa man ni kanang marag gathering? Unsa man ni? Kana kung tagsweldo di ba kung Oo, siya pa oo. sa pasweldo sa kung mga construction ang uban ana kay Happy-happy. happy bar na ana man ilang tirada
amo lahi mi magpalahi lang mi. Ano lagi mong uban ay lahi lang mi boss. Dili lang mi sa kay lahi among tirada. Asa po mo mga do. So kanang naman siya kaila mo siya kumtak na yung mga ano. Ya pagkakuan shit mo mahurot ang silbi. Na. Wala na, buhos na pod. Buhos na pod. Pero kani nga time wala pa ka nag-stand up comedian. Wala pa. Pero pag sulod nimo comedy bar, dire-diretso na. Wala na kaingon nga di balik og Wala na. construction Wala yun. na, dire-diretso na. Kung mauna gyud ni akong kuan, mauna akong pangarap sa kinabuhi. Kanang mag-perform, magpakatawa, mao jud ni ako jud ning ipursige. So dugay day kay ka sa kuan. Isa comedy bar kay 2013 nga nagsugod ba ang Digos Good Vibes nga ni sulod ka 16. So 3 years ay ka na ingon nga ni sulod sa Digos Good Vibes. Sikat ba yagid kayo ang Digos Good Vibes? Sobra to sa una. Ano ka na? Interview me. Si kinsa na lang, agad, manok mo siya agad. Gawas, iyaw. So 2013 nag-stand up comedian hantod ni sikat hantod ni sulod kag Digos Good Vibes na ilado. Kumusta man imong gibate ato sing? Wala, grabe na ko ka-overwhelming. Happy kay Kuchit, kay Nga ano. nisikat ka. Kanang sila, sikat ko to sila nga tayo. Pero amigo namin, wala pa sila ni sikat. Amigo namin ni okay. Wangwaray Tinkerbell. Amigo namin niya kay pag duty na po dito ka ng Digos sa comedian, nag-apply mo po na sila comedian dito. Nagka-amigo mi, wala pa ni sikat ang Digos Good Vibes. Mao to, pagkuha nila sa kuay, kuha niya kay murag sig diri na tamo ano. No, nya nahinay nagbagay. Nahinay lang, nahinay po gadawat sa ilang mga followers. Kaya sa una, pag sulod ako sa'yo, kanong ka nagipuli ka, pangit ano baya legit mo. Dito na? Sa Digos Good Vibes. Amo ba? Kay ang imo ang gipulihan ako, gwapa biya to. si Robitosin. Ruby. Si Robitosin. Wala pod may ingon nga nag-away mong Robitosin. Wala. Wala. Never, wala jud. Sige. So klaro to nga murag out si Robitosin sa Digos Good Vibes, ikaw ang puli. Out, gwapa, In. tama-tama. Nisikat ang Digos Good Vibes. Nagsunod-sunod pod ang mga problema sa Digos Good Vibes kay ang ma-remember nako ikapila na hack ang inyong Facebook page. Isa day gagunit ang inyong Facebook page day. Sila. Sila ko kalibutan jud na cheat mo katong pagana sa pagkuha kay nasa ko, ko Facebook. Wala kay account sa Facebook, dali na ko gimo, ko gimo dai ko ano kay ano. Pero tungod sa pandemic, nagsugod po ka og imuha og kasikat. Ang Wang Ising yun. Ang Wang Ising TV. Tama ba? Ang nakauban na nimo karon is ang imuhang real. Mo na kung di ka na ni story. At Nakulbaan di ako cheat pag interview ni mo ba? Wala naman. Interview mo ta mahal. Hala, mo ko sa last interview ba nimo nagbulag ba? Uy, Charla! Pay kinsa na. Ate ka. Kinsa na imong ginapasabot. Wala. Pagtarong dira ha. Bitaw, ganan ko silang duha niya. Kung amte may Imo pasabot si Inday Ligaya no. Kay na chit-chat si Inday Ligaya og iyahang uyab sa una. Pagka chit-chat pagkapila nagbuwag. ka bulan, nabulag. Ganun sila ko. Di ta magpa-interview ka Chito, uy. Siya basig magulag. Pero bitaw, ang kauban nimo, diloy. Ang kauban na nimo sa video, real life partner gid nimo. Si lalasa. Ay mo. Nagaan ko diri kay makilig ko. Pila ka tuig na mo ni James. Ginoo. 3 years and 2 months And pila ka days. and 5 days. Aha mo nagkaila. Sa convenience. Sa convenience store. Dito nagtrabaho si James sa una. Dili. Unsa man di ay? Basta kay na ko siya sa moto. Asa ka? Nalabyan lang nimo si James sa una. Wala, nagpasundo sa iyaha. Sige, ako na rin magpasakay sa iyaha para maisa na. Dito nagsugod ang tanan. Sakay na. Wala, minag-uban na, hantod karon. Hantod karon, wala na gid mo nagbuwag. Wala, grabe ka, gwapa na ko. Pwede ba nato maimbitahan si James? Karon naa na si Angelo. Jello, pila na edad gani nimo, Jello? Ay, James. 21. So 3 years ago kagi
na dagit, safe rata. 18. Safe. Gihap na ako na cheat. Wait, katong nagkaila mo, estudyante pa ka to, James. Di ba nag-graduate naman karon? Graduate na ba ito? O senior high school. Senior high school. Pero karon di ba nahuman na mag-college? Graduating ka. Pero si James Manggod, maragsiman man, James, di ba? Imong muraog maritime. So, moabot sa point nga, biyaan mo si Ising. Ikaw ang magdawat sa sweldo. Ikaw may asawa. Di ba naman ba sa siman? Depende sa ugang nga. Bitaw, unsay nakita nimo kay Ising nga na in love man gyud kayo ka? Isa lang yun. Isa ra gyud. Hindi yan kagwapa. Ang First- tuon ba? First ni mga oyab si Ising. Oo. Ay, hala no. Mao di ang dili na dili na makahawa si James kay ikaw man day ang first day Ising. Bitaw, seryoso, unsa may ganahan kayo nimo sa tanan kay Ising James? Ang iyang kamayo. Iyang kamayo. Oh, pero sa inyo abaya, in fairness, tabangay baya gid mo. So unsa ang role ni James Kintahay aside sa uyab? Unsa man siya ang tig-shoot. Pero nag-appeal up na ba si James sa Oo. sa videos ninyo? Siya ang Pero nagsugod, di ba siya ang cameraman nimo? siya ang naga-edit niya. Ay, Oo. naga-camera, tapos Camera. naga-edit. Oh, Di sa pakita kay di ko gusto mong kung makauyab ko kanang private lang. private lang. Unya nganong naisipan man nimo? Nauna-unaan nimo nga isulod si James sa mga Ano, videos. Kung gusto ka na may-inter ka sa video, mag-imimo tag ka ng content. Hmm. So, sige, try na to. Sige, try na mo. Nipatok yun siya. First, wala pa nadawat sa mga tao. Wala pa, ka ng, sige na, try and try. Kinsa man gid si Joey Mark Pato sa tinuod nga kinabuhi, James. Mas maayo man ang sa imuha ipangutan na. Kung niya naman siya. Family-oriented yun. Family. Muna na ako pangutan na, magsiman ka. So, maabot sa point nga biyaan mo si Ising. Siguro, amans naman. Months lang. Pero ang sa imuha, ang gugma nimo kay Ising, tinud-an na yun nagyod. Hantod-hantod sige kilig-kilig. Hindi ko kita kay James. Hantod-hantod na gyud ang imuhang gugma kay Ikaw, ginawa? sukad-sukad wala gid mo nagbuwag. Wala. Wala. Siya lang, hindi ko gumuha. Ngano man? Hindi niya. Ano din mga times na mag-away mi na Ang mga babae manggod, di ba, marag labad sa ulo usahay, no? sahay ka nang di mi masabtan ba? Oo. Mo na makigbulag ka. Di man makigbulag. Hmm. So gibiyaan na gid Kaya ito, ganyan. nag-away yung biyaan ko. Kay di ko gusto pag mag-away mi, di ko gusto kay kadugayan magud kanang malagot ko kay murag pangit ang mugawas ang baba mo nang usay pag mag-away mi kay mulakaw na lang ko. Walk out ka. Walk out ko tapos Pero ang ingon man niya, bulagan man daw nimo siya. dili man nabulag ang inana. Ha? Guwapo kay si Ising. Piting ka pa. Pero sa inyo ang panag-uban sing, wala gid may ingon nga, todo nga away. Oo, kaisa. Naagya po. Kaisa pero Na-fix na mag-yapon. na fix na after one day. Unsay ganahan nimo isulti kay Ising James? Sa iyahang 45th birthday. Dili na. Pero unsay ganahan nimo isulti siya? Umahal niyang tawagan gid. Okay, sige. Makilig ko. Saman. Oy! Hello! Hoy! Hoy! Ikaw, unsay ganahan nimo isulti kay ko ang Sing? Kay Sa message, message ano, mo kay James. bukod sa I love you, Tanawa siya. Uy! bukod sa pagpasalamat, syempre sa support nimo sa kuha always kay syempre hanabi ako na unahon di priority sa nato tong akong pamilya, support ka sige kay family oriented man pud siya niya. Dito jud nagkuha na mo kuha niya, family oriented pud ko, kay family jud mo kuha ko. Salamat kay sa mga suporta nimo always. Nya kuan, I love you so much. Dili sila mo tuo daw Sing kung wala day kiss sa lips Sing. So dapat na day kiss sa lips Sing. First time mo nag-kiss. Tinud-an gyud yung ilang pag. Pero tinuod ko ang imuhang gisulti ha nga sa imuhang pagpaningkam mo naagid si James. Siya ang swerte sa kuha. No, magi imuhang gituring. Once akong kuan, swerte jud sa akong kinabuhi. Dili ko makaingon na dili mi magbulag chit no, pero base maabot ang time nga magbulag mi, ang ako lang gyud ginahangyo magbulag mi okay. Dili mi magbulag na kanang magdinautay sa isa't isa. Yes. Pero para si Ma James, wala na ni Sagi. Grabe gid ang gugmang oras-oras dayo. Oo, nagay ko niya. Siya naman si
Gawa. Si James gidayang murag ano sa ilahan no, murag buotan sa isi, murag si. Murag kana ang ako ang makuansing madunggan sing Nga ikaw jud ang murag isog kaayo sa inyo ang duha Dili man po. Dili dili man pod. Kanya salamat sa imo James. Salamat sa imo. Ay, adyo din. Pangarap niyan. Ano niya mga gusto mo. Dati naman, may gamutan. Yes. Pero sa imo hapon sing, siyempre kung magsiman siya, mo support gid ko ka. Okay, ana di ko sa iyahan na kung lakkuan ka dira kung para sa imong pamilya, go push. Kay Yes. para na sa imong pamilya, pangarap mo para sa imong pamilya, di ko na pugingan og mula kung magto na kagstuan. Pero wala kay mo Kung kung sakay pangandoy. Sa ayon lang di kalimti na kay gibayaan nga asawa diri. Bitaw ay James, salamat kayo James ha. James Angelo, tama mo no? Kabalo na mga tao. Salamat sa imo ha James. Karon sing kanang hinay-hinay na nga gakabuoy mo hang Uy, grabe Chet, pag kani ang isgutan ka ng pag makita ko aning balayan na kanang every racket ng kapoy kaayo pag abot na ko diri sa kuan tanaw na kung mawala akong kakapoy mawala gid tanan kay mo jud ang gipangarap mo ang gipromise akong kuan sa akong papa itong pagkaan itong pagkamatay sa akong papa na ana jud ko na pamaning kamot jud ko na kanang makaugalingon makaugalingon mi nga di na mga arkila og balay kanang ako bahala sa atong pamilya. Nana jud ko sa akong papa, ako bahala magtukod jud kog balay na sa among atanan. Mao jud akong pangandoy. Gi-promise jud ako sa akong amahan. Ati man jud ako ang kuan kanang nabili nimo kay grabe ba ako kung papa no kanang gugmaon ba sa yang kuan tanan. Sabi na sa mo nang nadugay jud siya og tupad nako pero at least nahinay-hinay na ano din ako na ano. Kay ma-remember mo katong kami jud tanan shit simulog 16 guro mi dagan kay mi itira ko mapag-umangkot tong pandemic napalayas mi sa gipuy-an namo. Kami tanan nagbaklay mi war mi kabalo kay bawal biya mo gawas kay pandemic bawal ko dito ra sa unahan mo gipuy-an. Nang layas bitanan nang hanyo mi kanang nakita og arkilahan ba nga nami makita na balay nga maigo mi tanan mo gito kung kuan kanang gi-promise gud nga maningkamot jud ko na para natop akon jud ang pangandoy nga makabalay mi kung gipalayas bitanan maluoy ko sa mga pag-umangko na sang gagmaya nagbaklay nangita ka puy-an ay pangita ko bigla. Karon si mama nimo, unsa may ginasulti ni mama nimo si? Wala kami nag-talk jud kanang about sa mga inani kay di ka nag-emosyon kanang ano. Kabalo ko na feel na ako na daw kay pasalamat sa ako na feel bisig di na istorya na salamat pero na feel yun ako na Proud si mama. sila sa kuha, mga igsuon, mga ano tanan. Lipay gid sila nga sa naabot nako. Kay si Ising, niya gid siya nga cheat. Tanan jong kwarto, even ang sala, tanan naagi aircon. Kay wala pa sila ka-try aircon bisig ka isa. Maka-aircon. Maka-try lang sila kung agtumig mo. So mao gyud ang imuhang Mo yun ang gi-promise sa ila. Mag-aircon jud ta. Bahala na. Mag-aircon ta. Ang gusto lang gid nako nga ma-realize sa mga tao no, sa mga galantaw ani nga basig pagtuon nila ba nga vlogging, ana dali ra ang kwarta, mga ana. Ang dili gid nila makita ang mga sakripisyo ug kahago kay sa imuha sing aside sa vlogging tanan sudlan nimo nga mga rakit. Sudlan yun ako tanan shit kanang mga ginagmay na mga show. Biyahing pag biyahin na po. Sigo kay Nya na disgrasya pagyuga. na katong dito jud nahugno shit nga nagplano naman tao kay namin koy napalit na balit na yuta dito sa Sikas Baguan Barrio. Pabalay nung tako to shit December 2 kung magpabalay na jud ko salamat. Nabangga pa jud among gisakyan pagpauli. Diya kabayad ko kuan nakabayad. Oo siga kuan si mo una ato sing na murag shit basig mamatay na ko ako ang mga pangandoy. Oo gani ang una na mahadlok ang kabalo kasi ang kahadlokan ako perminti na magbiyahe ko kay mahadlok ko mamatay kay ngano kanang kung mamatay ko sa una kung mga pag-umangkod tanan kung ano kasi di na ako maano ba gusto na ko bahalag ko sa Ginoo mo giyan po na kung bahalag ko ni Lord basta na human nako akong mission nga kuan. Ayaw lang sa pod. Pero mo jud na mahuman na jud ako ang mga mission ako sa kuan mo kung plano sa ilahatanan mo matupad nako okay nako. Maka-proud gi kasi pag-abot na mo diri ka two-story house na dili na basta-basta si Wang Ising. Unsay imuhang promise sa imuhang kung istoryahon nimo imong mga pag-umangkon sa
Ang ako alang no maestro sa ila unta kanang makahuman sila tanan ug kanang eskwela para na sila trabaho nga tarong ba na makatabang sila sa mga ginikanan mao yun ang ginampo na pahumanon ako sa eskwela kuan tutob sa akong makaya. So, ikaw gid po ang kapag-eskwela sa ila. Akong gasto pag mo kuan na sige Mag-college. kung kaya pa sa akong anlawas kaya apit na ko 40. Sa man si mapasabot ani Ronseng. Marglaing kasing ba? Sa di mo pasabot. Bata pa man ka. Sigod ko andiya. Sing grabe ang imuhang pagpaningkamot nakita na gid mo na nga deserve gid nimo sing. Deserve nimo dili lang balay kabalo ko nga napay mo abotay po niya sakyanan. Lahi ra gid Kung maaprobahan. ako ma-aprobahan. Pero bitaw sing deserve yun mo tanan kay ako mismo nakakita ko sa mga pagpaningkamot ni Joey Mark ni Wang Ising. Grabe ang imong mga pagpaningkamot sa kinabuhi o dili na mi makahulat nga makita na ang finished product kay murag ang target nato mga bag-o pa mag-December bago pa magpasko plastar na maplastar na yun. Pintura na ng ilang Oo. bakal. So sa mga galantaw, please lang, ayaw mag-skip sa mga ads ni Wang Ising. Ayaw mag-skip sa mga ads ni Wang Ising. Bitaw, Sing, daghan kayong salamat sa Thank you inyo. po kay Chi. Salamat kay congratulations sa makausap. Isa na pod ka inspiring kaayo ug syempre makalingaw nga istorya sa usa ka bisdak. Joey Mark Patos, also known as Wang Ising sa Chit Chat ato ni.